morning no mga karimistano. Magkuha taron og dahon sa wachichaw. Ingon sila nga kana kunong dahon aduna kunoy daghang benepisyo sa atuang lawas no. Nga manindot atong lawas. Malagsik pud ang atuang lawas. Okay mga karimista? Okay. Tara, atong magkuha ta no. Atong kwaon ang dahon sa wachichaw. Okay mga karimista? Sige. Sit back. Okay? So, nara mga karimista no, atong kwaon mangutlo ta diri og dahon sa wachichaw. Okay. Usa. Oh, naay mga udlot diri. Mangita tag udlot mga karimista, ano? Lami kini siya kanon. No? Matagam-taman nimo ang kalami sa wachichaw. Okay. No. Okay mga karimista. Tara. Okay. Okay. So, dapa. Tara bi. Okay. No. Tara mga karimista. No, atong hugasan. Okay. Okay. Okay mga karimista no. So, kung iyo kita ano na dahon ni no, mao ni siya gitawag dahon sa wachichaw no. Wachichaw ni siya mga karimista o nya atong hugasan gamay no. Hugasan ako gamay no mga karimista. Kung ano mga karimista atong kanon no. So kay lami man kayo ni siya no. Lami ni siya. Tambal po ni kuno siya no. Aduna siya daghan nga mga tambal nga mga kaayo sa atong lawas no. Okay. So, dara mga karimista atong kanon ning wachichaw. Dahon sa wachichaw ni siya no. Okay. Okay, lami kayo ni, lami. Oh, at least limpyo o nya nindot kayo atong lawas, okay? Okay. Lami. Ang iyahang lami mga karimista, bura siya og kanang simple lang, no? Lami siyang kanon. Matagamtaman nimo nga aduna gichay gamay kayo nga aroma nga imong makaon. Okay. Sige mga karimista. Makaayo sa lawas, makaayo. Sige, salamat.